ang pinaka-keyword nga misantop sa akong hunahuna samtang namalandong ko sa mga pagbasa mao ang pulong pagkamanggihatagon. But I think the English word makakapture gayon sa diwa meaning ebanghelyo o sa mga pagbasa. Generosity. The generosity of God. Ang pulong generous nagasukad sa pulong nga Latin genus nga nagkahulugan o stock race or special race, kaliwat nga maayo, genus, magnanimous, maayong tao, mapasayloon, not mean, dili isog, associated with unselfish, abundance, plentiful. So, originally, gikan sa pulong genus nga maayo nga kaliwat. Kung maayo nga kaliwat, noble birth. Ug kung noble birth, maayong tao, dili maisog. Dunay abundance sa kaayo. Daghan siya ug stock na kaayo kay noble birth man siya, halangdon, talahuron, maayong tao. So it's an attitude of a maayong kaliwat. Diha nagasukad ang pulong generous. Attitude nga maayong tao, manggihatagon, abundance sa pagkamanggihatagon. Dili lamang exclusive ang paggamit sa gitawag natog sambingay o parables diha sa bag-ong kasabutan kay mao man usab ang mga magsusulat sa daang kasabutan nga atong nadunggan ang pagpahinumdom ni Propeta Ezekiel, pagpaambit niya sa mga pulong sa Dios, addressed directly to the leaders of Israel. Nga kamo wala magatuman sa inyuhang gimbuhaton. Kamo nagpahimulos lamang sa mga karnero. Inyong gipang-ihaw ang karnero, ilabi na kadtong mga himsog. Gipanantang ninyo ang iyahang balahibo ug inyong gigamit alang sa inyong mga bisti. Apan wala kamo maghikutar kanila kung dunay mahisalaag, kung dunay may nagaluya, kung dunay mga namasakiton, kung adunay nahisalaag sa mga nagkalain-laing lugar. Ang Dios nagrefer sa katawhang Israel ug iyahang gitumbok ang mga namunuan, ang mga namunuan sa templo, ang adunay mga responsibilidad nga kutob lamang sa pagpahimulos sa iyahang mga karnero apan dili makabuhat sa angayng buhaton nga isip maayo nga leader, generous nga leader. Mausab ang sa ebanghelyo, sambingay mahitungod sa tag-iya sa parasan, who hired workers in the different times of the day. Dunay nakatrabaho og full 8 hours probably, sugod sayo sa buntag.
Dunay nakatrabaho og unom lang ka oras. Dunay nakatrabaho og upat lamang ka oras. Ug duna bagayoy nakatrabaho og duhara ka oras. Hangtod usa ka oras. Ang giunag sweldo ang nakatrabaho og usa ka oras. Ang sweldo equivalent sa tibuok adlaw. Nagreklamo ang nakatrabaho og 8 ka adlaw, 9 ka adlaw, 4 ka adlaw. You are unfair. Og ingon ni ana ang sambingay nga gipakita ni Jesus mahitungod sa gingharian sa Dios. That the Lord God will judge us according to His own generosity. And generosity cannot be measured. Walay taksanan, walay sukdanan. And it cannot be defined with what is required, with what is being asked from you. Generosity is an attitude that comes out spontaneously and bottomless, walay sukod, dili ma-measure, and it is an attitude. Hiyas batasan sa usa ka tawo. Dili na siya sinukod kay gisangunan kani nga responsibility o mao na imong trabahoon gina siya. Dili na siya maisukdanan sa generosity. You become generous if you go beyond what is required. Because kung what is required na, expected na na. Unya, kung ato nang gamito ng standard, unfair ang Ginoo sa iyang sambingay. Unfair ang Ginoo sa iyang sambingay. Tungod kay iyang gitagaag sweldo, good for one day, ang nagtrabaho o usa ka oras. The same with those na nakatrabaho og daghang oras. But God does not look at us, treat us according to how we measure things. Kung saan na ito pagsukod, ang atong pag-alagad, ang atong pagserbisyo, ang paghatag sa atong resources, ang atong paghatag sa atong oras, it's beyond the measurable generosity nga ato tawhanon nga pamagi sa pagsukod, no? So mao na siya ipagpahinumdum kanato karon, no? Na nindot kayo kay usahay especially sa panahon karon nga everything is defined, everything is kinahanglan na nagyud from this point to this point, kutobra diha. Pag wala na, no more. But God is sending us a message na be generous, especially in how we take care of one another. Especially katong adunay mga katungdanan, no? I think, example lang siguro, mga teachers. Di gyud mo makaingon nga kutob ra gyud mo sa gidefine sa inyong function. You can only find meaning in your profession if you are able to give more than what is being defined. Ug anha jud ka makakita og sense of fulfillment, sense of meaning and joy. Kay dili lang functional, no? The same with other profession. Once you are kanang gihagit ang imong kapasidad to give beyond what is expected. And you can always ready ka ana pirmi, and that is generosity. Kay nagagikan manggayod ka na sa imong kasing-kasing, not motivated by your sweldo nga imong makubra, kundi motivated by love, inspired by God's generosity. Ug mao kana ang pagpahinumdum niya sa atong Ginoo
sa iyang gingharian, kung how He treats us. Ang mahiuna, maawahi. Ang maawahi, mahihiuna. Posible gayud ka na. In reference to the Israelites, katong mga nauna, katong nagmagahi, katong naguna-una, posible nga maawahi. Ang maawahi, maauna. Manindog tang tanan.